42 ka mga contingents gikan sa nagkadiyang dapit sa nasod ang mosalmot sa umaabot nga Sinulog Grand Parade 2025. Samtang dili nahatagan og accreditation ID ang mga mosalmot sa photo contest. Anong report ni Alan Domingo. Padayon ang paghanay karon sa Sinulog Foundation alang sumabot nga dakong kulturanhong kalihukan sa dakbayan sa Sugbo ang Sinulog Grand Parade 2025. Gipadayang ni Jojo Labella ang Executive Director sa Sinulog Foundation nga kutob na lang sa 42 ka mga contingents ang final nga makasalmot sa Sinulog Grand Parade nga mas daghan itandi sa nakalabayng katuigan. Lakip nini ang 11 ka mga out-of-town contingents diin sa labing unang higayon adunay mga gikan sa Luzon ang mosalmot. Yulagway ni Labella nga adunay nationwide representation ang Sinulog Grand Parade karong tuiga. We went back to the basic nga Sinulog 2025, one beat, one dance, one vision. Pero we are suggesting a tagline of chanting Pit Senior all over the Philippine archipelago. Since ang atong Grand Parade ron naman tay Luzon, natay Visayas, natay Mindanao. Nahog nationwide. Samtang ang Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan na lang ang masaksihan sa Enero 12 nga magsukad sa Barangay Mabulo. Giklaro sa SFI official nga diretso na sa Sinulog Grand Parade ang mga napiling mo representar sa Sinulog sa Kabataan sa Lalawigan nga maabot usab sa napo ka mga contingents. Kining lalawigan, they're very much prepared, no? Oo, like si Garbo. If we will let all of them join, kuha na kayo, taas kayo. Samtang bagong flavor karon sa Sinulog ang brass band nga adunay 12 ka mga contingents. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.